Hi, si Manang Helen eh. Hi, good morning. Madung buntag, madung hapon, ug madung gabi inyong tanan. Yan na focus ang pazag. Karon kay buntag pa man ang butangan na og kuan kanang tais kabaw. Hang panandaon ni sani kay gitaga hatdan ko sa po sa kasako kay kabaw. Ga pasensya na mo nga napagaw ni hang tingog. Kay giubo lagi ko atong gikan ko Garcia. Kay tungod siguro sa panahon nga alindahaw sa init mao ni nga hang tingog nga napagaw. Nga tanaw naghang tanong maglansa ni kay nakadaman po kog buwak gikas Garcia lagi ani nga abunuhan karon sa magtadtad kog tais kabaw. Uli, tais kabaw na ah. Kado. Paingkataran. Ang giniwang na ni. Yan na! Day! Ay, ang mata. Ah. Kani haning butangan ta iskabaw. Kani mo ligdang wilitas kuan. Tubigon kani nga ni. Na. Kani tubigon po ni gikan. Kani mo ligdang Das Garcia. Ang sa ulag ta iskabaw. Huh, kuha ni. Yan, kuha niya kani. Nataglis ang manggod sa katipunan. Kasi ganahan og silom. Eh, daghan dari. Tulo ni. Tulo. Tara. Dunani. Koy dubli kara. Dubli kara. Ang kabaw. So, ano naman eh. Ilang lingaw. Oh, sit out dahil ko diha ni ma'am. Kuan. Lumi anyas ko. Diha sa Hong Kong. Madungutag diha, ma'am. O ni nila ni Kuan. Ma'am Janet. Kitlag. Abril. Magna magbawa na lingang. Ubo. Kung ganahan man ang sa kuan. Yo, nanaw mo. Ang duplikara. So! Lawod ang mga kataon. Kala kong silom. Ang silyom. Kaya ganahan ang silom. Daghan na dari. Ah, silom yapon ni. Ah. Katag pa. Kanina ah. Dali, bilitas tubigon og kana. Kanang uban na na. Ah. kuron og kuan, tungtunganan. Naran ah. Na managhang mga buwak. Ah. Ito pa to ah. Ah. Ayan silong daghan ni, kung kisay gusto, da daghan ni sila. Nga. Nga daghan. Ito yung banda. Ah. Nga, maghimo palagi ko ron og kuan kanang tungtunganan kay naras duta ang ipamutang. Ah. Apa na ah. Magpanday ko karon. Para batos. Daghang ka eskabo daghan ah. Tatarungan. Wala pa yung baggang ah. Madaghang mga buwak tanan. Dapat silom lain dia. Kung kasi gusto ganang silom, di aras bay. Katag pa. Kanina ah. Dani, bilitas tubigon og kana. Kanang uban na na. Ah. Ngita pa kuron og kuan, tungtunganan. A few moments later. Doy, di ka mahadlok mag-drive. Lupig mo dis mayor, silang pagumangkon, dahil silang pagumangkon gwapo, nag-drive ng motor, sakay pag isang manghod ya. Day, di ka mahadlok, day. Aron, di ako Di ba ka mahadlok din sakay si mong kuya? di ako nakahadlok. Ginoo ko. Napo og pito. Ang driver niya. Napo pa. Hindi mo sakay pa kayo, rin mag-drive. Ug sahok bahala po at balance balawan. Di man good. Tikayhang. Ang kalupig si Mayor sa mga pag-umangkon. Buntag sa do paningan hina nag-drive ng motor sakay ang duha ka bata. Palit ko no ginamos nimo, wa mo ka nang Wa ko ginamos. Ikaw day, di ka masakay motor ni Dana day. Wala sa mali mong surang. Pod bang ko no. Ha? Pod mahadlok. Sakay? Sakay ko no. Masakay pag ka? Kumain now. May kape. Mura. Ginoo ko. Ana ala yung kape la. Dalang mapag nahadlok lang. Pag inom mo kape. Sige na nag-drive og motor si Zayor. Sa dani na. Sa dito sa Rebolyon eh. Di. Di pa driver. Ato salta kay wa man kaajoy sakjanan. Sudlan na salta. Na-addict din na si Ja. Murang mugilok. Kahit imo nang motor do, madun nga na. Wa kay nang anak ni Idan nga. Si Kuan nga kamali si dag motor nagtuwad na dag motor lisod ladyo ag malubila. Kanang na isa ka bata. Batik, buting lagi. Huh? Kuha lagi, buting. Gamay pa po. Kuya mga bata ah. Dida to gang buting kay mubo-mubo man. Kaya na. Ang motor. Bubo lagi sa inig nga na just kuan kay. Bitag motor ni Ado. Pero ag kanang ladyo man pug malubila kay nagtuwad man. Tuwad. Hindi na kay charge pa. Ano man? Cellphone? Kuya mga bata ah. Uy. Ang kada ang nang tan-aw nang di ba ana lagi una sa kay trig ingan. Arang habo gadi magaling na matukod. Kay arang kahabo galing kuranan. Di pag-ura ba? Hindi ba matumba simba ko? Na, pag matumba simba ko, mali malugpitan. Mubo mubo paguring kay Gabriel dia. Inga na nagabol kay ku ana. Kanang na pwede na Kanang, di pasado naman kay ura. Gasya. Gamri ka mahanda na. Ag isnake ko no, hami mo papapapa do. Papalit og imong motor do si mong papang tinuod. Kanang paras kang zanzan. Di tigali ko no. Limba. Racing buang na. Ningo na. Hala. Lalo mo na pwedeng magkuhan bata ah. Lano pag mulupad, mawakwa. Maglupad-lupad, manulupad ng duwait. Lano pag mulupad. Hun, barok, nalangan lang ko sang buhat, kay nalingaw ko sa mga bagtus. Ang buwak na nagkagubot pa. Wa pa ko itong tunganan. Walig imuyor. Dato nag anak kong hini mo balik na ko galit. Hay tae nang, hanggang tae na ah, karoy. Morning, Mayora og Aliana. Gwapa lang si Aliana na, murang Mayora. Para yung daw si Mayuday. Muri ang pa. Ha? Na, hi, Mama Ali. Na, hi, ma. Isip-on pa ka, day? Sip-on. Di pang sip-on mo gimintanan si Mayura wa. Bubo mo ilong. Yara na nay kaya ako ray kwan. Ag imong mama nagmuli na bag imong mama nagsira bag imong sadol ko imong mama gabi eh tuktok. Kita ka? Kita ka? Tidak di kang sadol apil. Naman sa mga muli sa mga. Naman sa mga muli ma. Kamuli ma. Ano na gisip-on mo din ninay. Puro tungkol sa tanan. Janjan gabi na din kasi pagatsi. Arang mong inita. Akang tinawag po daw gabi, garabag inita ga. Ini bugbog na. Ah. Gato ka Sag mayor, basog isang buke, wa na, wa pa ganda. Kuan yun. Ilaom. Uban ni kuyor, ka. paputod, Ka. Putog og kamot. Kaya nga ron. Buhok. Ang sakit kon. Ato sa ipamautan. Yo. Ha? Ang